Padayon, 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 padayon. Usa ka storya nga nguban lisod kining buhaton. Nabilar sa kabuol malipayon nga libangon. Muabot ang panahon nga ako ug ang akong kaugalingon paboran sa makagagahon. Yo, relax lang diha, itsuraan ta. Yo, bago nga adlaw, salamat Ginoo, buhi pa ko, wa pa ko nahanaw. Bisag kanus asa imo wa miubos akong panlantaw. Bisag giputos kos kangit-ngit kay ang suga sa panimalay ni kalitrag panaw. Gasiga-siga akong pangandoy way pagkaudaw. Kung say waron kos pagsulay di ko manalaw. Kung pubrita way panahon magulaw-ulaw. Nganong nakaabot ko aning lugara, gusto raman ta kumutula. Wadam hanga mo kanta, giduyugan kos Ginoo siya'y gahawis gitara. Matod niya lihok tao kay tabangan tika. Aswatang kaugalingon kay ikaw gadala. Sa imong salida ikaw ang direktor ug ang mismo nga bida. Ug ang imong kaugalingon sa dang kontrabida. Matagbira, pitik buga, hipak ko nagpahiyom na sigundahi. Balahi pa kaya sistema gabaga. Padayon ang atong lupad kay ang Ginoo nagtagad. Di kinahanglan magpabiling kay siya ang gihangad. Maong resume mga atong biyahe kay layo patas sa agi. Daghan pa nga pagsulay nga ato ang mamasi-masi. Kinahanglan og diskarte para kita mo abanti sa atong mga pangandoy nga giandam na nga libre. Maong relax ginawa og lahom miyang pusa Ginoo kay siya raman ang ngay gahom. Ayaw o ka balaka kul kay pagsulay ra ang tanan maong ayaw o kaguol. Dili maninilumba ay sa kinabuhi, importante nga ikaw makalahutay. Maong hali na og sabay talik din na ang dautan para si Lord pud mahalipay. Sige po kawa ang tulog nga nagpakabot ang mata nga nagpabiling gapadayon sa iyang mga sala. Nga kanunay gakagot sa mga butang nga gidala. Magsigi na laglurat nga gasigang mga mata. Hangtod kanusa ka pa man magbag-o sa imuhan dalan. Nga walay kapadungnan sa maayong kapalaran. Magsigi na lagsalig sa iyahang ginikanan. Unya sige nagkinapayas wala rabay na agian.